kayamanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking di paminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Glenda. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, magpahinga. Recorded by X Thunder Gaming. Linda! Bangon na diya! Unto na! Bangon na ko no! Puro baya mong mga anak o gato! Trabaho na kay magabihan ta! Sir, Linda! oras alas city pagani. Grabe sa dispapaw Sayo ha sa bamukaw O saman! Gusto ka nga bakos mo imupukaw ni mo, Linda! Oh! Opa! Naana mo, bangon na! Ay sus, pasagdi na lang ng inyong amahan. Ang mabi. Huwag mo gudong tayo klase. Pero sa'yo gihapon may pukawon. Training na ninyo eh! Santa mga bata pa mo! Pa, Eh, gituyo na nako aron ig-abot sa panahon nga kamo na maoy magtrabaho og mamahimong ginikanan, andam na mo. pero pa, mga bata pa man mi pa. Nag-eskwela pa gani mi. Mao gani, samtang bata pa mo, i-train na mo. Kay lison nagwa mo'y kalibutan sa tinuod nga dagan sa kinabuhi. Usaon na lang kung mamatay na ko, ha? Kinlanan mo lihok na gyud mo. Ilabi na ka, Grinda. Kay ikaw mo ikaw magwangan. Di ni mo mahimong pasagdan imong mama og mga manghod. Nakasabot ka? Opa. Happy to get itong graduation, day Glenda. Maulag giday. Excited gani kaayos, Papa. Ogma, magpalit mix nina nako para isolob ni graduation. Wow, kapinangga da. Nga asa man ka mag-college? Wa pa man may magkastorya, ana. Karon, iniguli na ako. Mangutan ako ni Papa. Ma, nga nung naghilakman ka. Nadisgrasya si Papa ni mo. Sa? Hain man siya karon, ma. Okay na ba siya? Wala ba magrabihin? Asa siya ospital kaya tuon-tuon? Patay na si Papa ni mo. Papa! Ate, magkano siya nalantawan naman si Papa. Dog. Pang! Imo man may kibiyaan, Pang! Usaon ako pagpadakuan ng mga bata, gawa na ka. Unsaon na lang kung mamatay na ko. Kinanglan nga mulihok na gyud mo. Ilabi ka na, Glinda. Kay ikaw may kamagwangan. Dili ni mo mahimong pasagdan imong mama ug imong mga manghod. Nakasabot ka, Glinda? Maayaw ka bala ka, ma. Dili ta mo pasagdan. Ayaw ko gihikapa. Ma? Ikaw mo hinugdan ganong namatay si Papa ni mo. Ako? Oo, ikaw. Kay kung dili patungod ni mo, dili mo lakaw imong amahan para manghuwam og kwarta.
Ayaw basula imong kaugalingon, uy. Wa may gustong mahitabo to. Wa ko kay bagon sa angay na kong buhaton, day. Si mama og ang ako mga igsuon. Dili na hapit mo tingog na ako. Ako gid may gibasol nilang tanan. Wa kay mahimo, ana. Pero hatagi lang silang time nga makauna-una. Pulos ba mo nasakitan karon tungod sa pagkamatay si mong papa? Maulagi. Unya, unsa na may plano ni mo ron? Human sa graduation. Ma-apply ko dayon og trabaho. Kinahanglan nga makatrabaho ko dayon. Day Glenda. Recorded by X Thunder Gaming. Hi, Glenn. Niya na sa di mong suitor. Excuse ha. Adto ko sa kong table. Kumusta naman ako gingan mo, Glenn? Bruno, di ba giing na naman ti ka? Nga dili pa ko sure kung andam na ba kong musod og relasyon? Dagan pa kay kong responsibilidad. Dili ko sure kung makahatag ba ko og time nimo. Ihatag yun ako ang tanan akong pagsabot nimo. Sugta lang ko. Ikaw yun. Oh, sige, good. Dugay-dugay naman sa kang nanguyab. Maong sige. Gisugot na ka. Yes! Uy, kadaghan ba ko di og miss call nila mama kanyang kadlawon? Noon sa man ni sila? Akong tawagan na. Dugaya biya ni mo nito bagoy. Gabi iraming nadawag. Nakatuog ko ma, kay ni overtime ko gahapon. Nga naman di unta. Pagpadaon niya kwarta ha. Pero kautang may kahapon. Gipa-check up na mo imong manghud kay nalipong man. Bariya kay mabdos man di ay. Ha? Mabdos? Uy, kabata pa ni Chinchin ma. Di sunubi pag na siya. Ay, nga saon ba na ni mo nga mabdos na bang yun? Wala tayo mahimo, ana. Oh, Upunin na lang sa day para palit og sapatos ni John John. Imuduwa ko na siya basket sunod adlaw. Maayo ng bago iyang sapatos. ang grabe ha. Sa may pagtuo nila. Namunit ako kwarta diri. Ganawa naman ka mo, Tikog. Unsa man, magpadaka o dili? Pangitaan ako paagi ma. Ayaw ko tubagaan ng mangita pagkagpaagi, ha? Saro naman sa gwa pa kay kwarta diha nga nagtrabaho man ka. Magpada ako ma. Glenn, di ba gingan naman ka nga ayaw palabi og hatag sa tanan sa imong pamilya? Pagbilin po para sa imong kagalingon, di ba? Dili man sagud ako sila pwedeng pasagtan. Maumukayod gyud kung maayo para sa akong pamilya. Pero ang imong gipasagdan karon ang atong relasyon. Nagsigi kog hiskot og kasal, pero dili pa kaandam. Dili hangtod-hangtod nga sila ang imong unahon. Nasa kay imong kaugalingong panginahanglan. Kaya pini mo, feeling nako. 10 years na takuyab. Pila na edad na to. Pero, nagpaabot ako sa wa. Ug nag-usik ako sa akong panahon. Sorry. Pero dili gid ako kayang talikdan ang akong pamilya. Kung dili na mo kayang magpaabot, magbuwag na lang ta. Si Bruno na lang kadi ba bilin ako. Nawa pa yun. Pero dili na ako siya pwedeng pugson nga mapabilin din na ako. Gusto sad ako magpadayon iyang kinabuhi. Bisag ako. Huy, nga na nagmilagro ka? Wala na mo duty. Wa ko'y gana, day. Day, iba ako nga nasakitan kayo kasi panagbuwag niya ni Bruno. Pero yung bada, uy. Timan naipamilya ni mo, nagsalig ni mo. O girisgo ni mo inyong relasyon ni Bruno tungod nila.
Day. Hello? Glenda, padalimig kwarta kay imong bangko na disgrasya sa pagduwag basket. Nabali ang tiil. Unsa? Kumusta naman si Junjun, ma? Ay, okay na, oy. Pero napa ko ni daghang mga bayranan, kinaapay mga tambal nga palito noon. Ay, pastilan. Kaluoy sa imong banghod. Mag-birthday na ba ni sunod adlaw? Sige lang, ma. Sweldo naman po na ako. Magpada ako. Muuli ka? Oo. Pero wako magsaba nila nga muuli ko, day. Birthday man nun sa kumanghod. Gusto na ko nga i-surprise siya. Nganong dagan man ang tawag niya sa bahay? Ate Glinda, Oh. Junjun? Tay pa. Nganong wa man lagi ka sa ospital. Okay naman lagi ka. Abi na ko. Glenda? Ni alagi ka. Ma. Unsay puti pa sa bot ani? Okay naman lagi ni si Junjun. okay na magkikuti. Naman siya hindi ko. Ay, sos. Ako lagi pagawas ka na hospital ka. Para magpadag ko imong maguwang. Unsa? Grabe naman sad ka, ma. Imong kaugalingong anak, imong gitungo. Ayaw kong inaana, ha? Pasig nalibot ka nga ikaw ay hinungdan nga nung... Nganong namatay si Papa? Hangtod ba karon ma ako gyapon imong gibasol? Ingana na gid ka grabe imong kalagot nako. Nga gibuhat man nimo nako. Wa man na ka maguna-una nga nagpatay-patay na kong trabaho dito para lang makapada ko kwarta. Para makasuporta ko ninyo. Ate, Bisag usa ninyo wa man na gani nangutanan akong okay pa ba ko? Kung naginawa pa ba ko? Kung kaya pa ba nako? Kaysa tinuod lang gikapoy na kayo ko. Hindi give up na ko akong kaugalingong kalipay para ninyo. Pero mauna na ikabahos ninyo. Ako kung gikapoy na baday ka, sige! Basagday na lang, be. Isakit magkaday si mong buot. Basagday, be! Pero kalimtan ako nga anak ka. Dugay na ko ni mo gikalimtan nga anak ko ni mo, ma. Kay sukad nga namatay si Papa. Wala ko maka-feel nga anak pa ko ni mo. Maong sugod karon. Magkalimtanay na ta. Linda? Napabok ko'y balikan. Makuha pa ba ti kagbalik? Wa mo kumawa ni mo. Ug dili gi kumawa ni mo. Salamat, Bruno. Salamat. Kulang ba yata ang 24 oras sa aking hanapituin? Triple ang sakit nga akong gibati ato higayon ha. Ni-give up na gyud ko sa akong kaugalingong inahan. Pero patago kong maghatagan sa akong igsuon o ginagmay suporta para nila. Kaya bisag unsaon pagbalibali sa kalibutan, pamilya gyapon ako sila. Karon, padayon ang among relasyon ni Bruno. Og malipayon kaayo ming duha. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka namang higalan, kaagi ni Glenda nga taga Tangki, Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagalan, magpahinga. Ito ka lang. Ang mga kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit.